What's up, ka-adventure? Nakaroon sa lungsod sa Binondo. All ka-adventure, padung koron uli, nadali ko kay na invitation sa birthday sa bana sa kong manghod, si Erwin Daray, ang birthday karon. Okay, shout out ko ni Erwin Daray sa yung birthday. Win, happy birthday, Win! Adventure, na ko sa ubay, na ko sa tindahan sa kong mama. Pagkaron, ta sila karon sa sinandigan silang mama kung mga igsuon niya si Rosdelia o sa iyang mister, miss birthday karon sa iyang mister si Erwin. Moto na ko karon mo kanya kong motor, ka-adventure. Ako lang i-bilin diri sa ubay. Kay mosakay lang ko o pamasayroan dito, single nga motor, habal-habal. Sakay ko do padong sa sinandigan, ka-adventure. Mo plate lang ko. What's up, ka-adventure? Mato ko sa Sinrigan para maka-attend ko sa birthday ni Erwin Daray. Okay, ka-adventure, God bless. Ka-adventure, na ako karon sa lungsod sa Ubay. Gikan po ko sa daking og buwad, gikan sa Binondo. Gi-invitar mi sa birthday, ka-adventure, sa akong masamong sa kumanghod. Bana sa kumanghod, birthday niya karon. Tuwa karon sila nangaligo sa Sinandigan, sa beach. Sa Sinandigan, Ubay, Bohol. Unya karon, ka-adventure, karon gikan ko sa biyahe sa Binondo. Muadto ko, ka-adventure, akong sakyanan, akong gibilin dito. Kay musakay la ko og motor, ka-adventure. Pero muadto ko sa kuan to ay nangaligo. Kay lisod po di adto na ho nya, gi-invitar mi, ka-adventure. Mangita ko diri motor kasakyan. What's up, ka-adventure? Nako sa lungsod sa Ubay. Mangita kong motor dari, ka-adventure, kasakyan padong sa Sinandigan. Ka-adventure, karon, ka-adventure, ni hangyo ko ni akong amigo nga magpahatod ko sa Sinandigan kay naami invitation sa birthday sa bana sa akong manghod si Rosdelia Daray. Kunya gikan po ko sa daking kuwad, ka-adventure, sa Binondo. Akong motor, ka-adventure, to sa Ubay ang kibilin kay arong madali ko kay tuway pakras, ka-adventure. Sayang po itong inasal dito magsiya dito. Okay, ka-adventure, shout out sa akong ginatingan mo, Edward Sumaya. Shout out ko sa akong amigo nga nag-driver kayo nga ipahagyo ni Edward Sumaya. Shout out ko sa akong amigo. Wala akong amigo, ka-adventure, sa nag-security guard kami sa una. Wala akong kinapos ka amigo niya karon. Nangyo ko niya nga patod sa Sinandigan Beach, sa Sinandigan, Ubay, Bohol. Karon, ka-adventure, padung kami sa Sinandigan karon kay ang mama kinagtawag nga patunaw niya. Ako lang ko sa ka-adventure niya ito kay akong pamilya wala akong madakay. Diya nagdaki mga buhay ganina kay nagyawat ko ka-adventure kay kanila ging ato mga bayronon batag Sinimanas, Buwan, Kininsina, nagwag tuo maning atong tulungan akong ka-adventure karang mga obligasyon mo nang wala na akong pamilya tuwa sila sa bahay karon sa Silpark, nag-seminar po sa Sipahan. Mami magpupong mga pamilya kay ibaliban man na akong ka-adventure nga di mo adto kay magdaking kong buwan. Wala karon nasaysayo magkukulik ikan sa daking. Wala karon padung kami sa Sinandigan Beach, sa Sinandigan, Ubay, Bohol. Okay, what's up, ka-adventure? Padung kami sa Sinandigan Beach. Dahil ito ay malito ka ng invitation sa birthday sa akong masamong. What's up guys? Sa nag-birthday karon si Erwin Daray. Happy birthday, Win! Ginawat ko dagan pag-birthday mabuti kinabuhi o tagal pagkakabaskog sa Ginoong taas-taas pa ang birthday nga mabuti kinabuhi sa pamilya ni Ros Daray. Salamat kayo ninyo sa invitasyon. Karon di yun may uli kumuhan ha kay i-invitar man ko ninyo niya nasayo-sayo po uli gikan sa daking og buwan. Wala, ka-adventure, what's up ka lang padong namin, ka-adventure, sa Sinandigan Beach. Okay, ka-adventure.
Hapit tayo mabot sa crossing padong sa beach, sa Sinandigan Beach, pinaka dito beach diri sa Uway, ang Sinandigan Beach kay daghang mga ligog diri karon wato ni karon hapit tayo moabot. Hapit tayo mabot sa cruising sa beach para sa para sa mga tuon nga kanang invitation sa birthday ni Erwin Daray sa Pasamo. Okay, wala ta condition. Karon pasood ta diri convention padung sa kaliguanan kita natin. Shout out Adventure, what's up? Don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer. Don't forget to click ang notification bell para makasunod po sa akong daghan nga video ka Adventure. Salamat po sa inyong suporta na way hunong. O ginabilang yun sa akong pamilya na way hunong na suporta. O kayong tanan ka Adventure, salamat kayo tanan. Okay, padung kami sa kaliguanan sa Sinandigan Beach. Nami karon sa area sa beach nya karon adventure. Pasalamat ko sa naghatod na diri sa Sinandigan Beach nako sa Arbitun Beach Resort. Awan siya, this way welcome beach lovers. Okay ka adventure nako diri sa Arbitun Beach Resort. Okay ka adventure padung nako dito unya karon ako ni salinyo lili akong helmet nga gihugman ka adventure unya. Okay ka adventure oh unya musud ako dito adventure unya complete sa ta adventure kay basig madukdukan taning o nagasalamat gipahanyo po ko sa plite manakasi po ko ka adventure dara 1 2 3 4 okay ka adventure shout out sa akong amigo kaway siya nagkatulong ako diri sa beach karon ako ato na karon tatawid ka adventure magbaktas ako dito kay baboy pakal dito. Okay Calvin, salamat kayo sa nag-drive akong amigo nga nakaron diri taka ka ng plate ang helmet nagiuli na helmet salamat God bless okay adventure padung nako dito sa beach ako silang adtoon karon ka adventure. Shout out ka adventure sa nag-drive sa single ganina si Edward. Okay ka adventure padung nako sa beach sa Arbitun. Baktason pa ka adventure mga pila ka meter para sa nakita na ang mga naligo dito ka adventure nya karon ka adventure murag ang nakita karon naghangin-hangin unya kuan kanang bodbawd ang dagat karon mayra pug ba na mauban to mga bata kay bodbawd ang dagat. Okay adventure so nakita na ang mga sakyanan dito mga adventure. Nakita na ang sakyanan ni mama katong color nga green. Shout out adventure sa
akong gisakyan ganina. Nahangyo pod na ang plate. Vlogger. Okay, shoutout ka adventure na nako karon diri sa Sinadigan Beach. Kauban ang kinakabahang manghod si Rose Villa Daray Kilaton. Birthday karon sa yang mister si Erwin. Nangatag nagluto ka adventure kay. Ala ka nang handa nya. Gikan pa ko sa daking sa Binonido nya niabot ko diri karon ka adventure. Daghang mga pagkaon diri nya. Na akong mga igsoon diri ka adventure na akong mama, akong papa. Kaway. Oh, na akong kinagopuhang kinabagbuangan. Si Tito Kilaton. O yan si Ate P. Kilaton, si Kuya Ronde. O Kilaton si Ate Wina. Si Mother Yuli. Oh, kaway. Ay labo nga. Okay, mga ka-adventure, salamat napasalamat dako nga na-appeal ko sa kwan ka ng invitation ni Inday Rose Villa. Tapos sayang mister. Erwin. Oh, nagdanak kwan. Okay, oni siya ang mister ni Inday Rose. Happy birthday, Wen. Kailan ka di mo ron? 13. Balihon lang ni kayo. Oo, tap. Secret. Mura pag dosi pa. Oh, why pagkaloy, why pagkatigwa, perminti bata ka adventure. Okay ka adventure. Oh, aganas Deros og kwan. Okay ka adventure. Motiwas ako kaon kay gabi na kana. Daganang handa. O tapos akong mga kwan, mga katropa. Oh, bye-bye. Kaway. Okay ka adventure ka ng negro. Unya daga kayong sudan ay kasag, unya nay pasaya, nay sinugba, nay kinilaw. Una pud si Kuan, Crisnel TV. Kaway ayaw pud kalimot pag-subscribe sa channel ni Crisnel TV. Okay, kaway hindi kaway. Okay ka adventure, don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer.